Maingunto mga kapaglaom, ang ato nga devotional karon nga kauntuhon nagauluhan, Events of Come, Lord Jesus. Ang ato nga teksto makita sa Titus 2 verse 13. Nagaingon, Looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Nagahulat ka ba sa ikaduwang nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo? Ikaw ba nagaampo nga siya magabalik sa madali? Ang usa sa pinakasolimni o pinakamahimayaon nga kamatuoran nga gipadayag sa laan nga kasulatan mao ang ikaduwang nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Aron iyang tapuson ang buhat sa pagtubos. Ang doktrina sa ikaduwang pagbalik ni Hesukristo mao ang pundasyon sa balaang kasulatan. Ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo mao ang paglaom sa tinuod na katawhan sa Diyos. Si Job usa ka sa mga katawhan sa Ginoo nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo. Si Job gitawag sa Ginoo nga hingpit na tao. Siya naka-experyensya og dako nga pagsulay sa iyang kinabuhi. Siya dato nga tao apan siya gisulayan. Nawala ang iyang tanan kabtangan og ang iyang tanan kabataan namatay. Og siya nag-antos sa masakit nga kasakitan. Apan sa panahon sa iyang kasakitan, siya nag-ingon, I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at a later day upon the earth, whom shall I see for myself, and mine eyes shall behold, and not another. Makita ka na sa Job, chapter 19, verse 25 to 27. Ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo mao ang naghatag ang Job o paglaob o kusog, kadasig o kadaogan sa dako nga pagsulay sa iyang kinabuhi. Ang paglaom o ang kalipay ni Job mao ang ikaduwang nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Si Hesus nagsaad sa iyang mga disipulo sa John 14:1-3 nga siya magbalik pag-usab o siya mismo ang magakuha sa iyang mga tinuod nga katawhan. Ang saad ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagbalik nakahatag og kalipay ug buhi nga paglaom sa iyang mga disipulo bisan pa sa mga dangko nga pagsulay sa ilang kinabuhi bisan pa sa mga pag-antos ug mga paglutos wala kini makapalong sa ilang buhi nga paglaom sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo apan nakahatag pagani og kusog ug kadasi sa pagbuhat sa bulaton sa pagsangyaw sa mayong balita sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Sa isla sa Patmos, ang Ginoo nagpakita kang uwan og pananaawon. Ang ipakita sa Ginoo nga pananaawon mao ang mga butang nga mahitabo sa katapusan nga mga adlaw nga pagabuhaton ni Satanas sa mga tinuod nga katawhan sa Ginoo. Aron silang biya sa ilang mga pagtuo samtang sila nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. The tribulation, suffering, persecution that never happened in their lifetime. In contrast, ang Ginoo nagpakita kang diyan sa Revelation 21, how beautiful the heaven and the new earth and the holy city, the new Jerusalem, prepared as a bride for God's people, the eternal home of the righteous. Sa Revelation 22, katulo, nagsulti ang Ginoo kang uwan nga nag-iingon, Behold, I will come quickly, o ang tubag ni Juan mao. Even so come, Lord Jesus. Si Juan nagaampo nga nag-iingon, Please come quickly, Lord Jesus.
Kay aron ang katawan sa Diyos dili na mag-antos og dugay sa mga pag-antos niini nga kalibutan nga puno sa sala. Ang mga butang nga nakita ni Juan nga giandam sa Diyos sa iyang mga katawhan dili gayud malabwan sa bisan unsa nga maayong butang niini nga kalibutan. Gisulti ni Paul nga ang butang nga giandam sa Ginoo nga nagaingon, "No eye has seen, no ear has heard, no heart has imagined what God has prepared for those who love Him." Mga kapaglao, do you long for Christ's second coming? Are you praying for Jesus to come quickly? I hope nga mao kani ang mga pag-ampo sa atong kasing-kasing. Mag-ampo ta. Amahan nga labing balaan, Diyos nga makagagahong, ang among kasing-kasing nangandoy nga ikaw magbalik pag-usap sa madali. Aron kami makapuyo ni anang puluyan nga imong giandam sa imong katawan. Naot paunta nga tabangan nimo kami nga kami maga himo sa imong kabubuton. Ug ang imong saad mao kana ang among buhing paglaom ug among kalipay. Pasayloa kami sa among mga sala. Amo kaninyo mga ginapangayo sa ngalan ni Jesus among manluluwas.